Sa Davao City, ginadayo ang usa ka payag nga nahimutang sa downtown area tungod pasok kini sa simple apan suwabe nga panlasa sa ilang mga customer. Ato kining bisitahon pinaagi sa report ni Chin Sabute. Sa tunga-tunga sa busy nga syudad sa Davao, dunay nagbarog nga gamayng payag nga ginadayo tungod sa mga pagkaong ilang ginabaligya. Fusion sa Pinoy ug nagkadaiyang foreign cuisine ug lokal nga kape nga ang beans gikan Mount Apo ang ginabalik-balikan sa customers sama nila Lois Sipe ug Carlos Lapas. Ganahan ko sa ilang pagkaon lami tapos barato po siya. Sakto lang sa budget. Gawas nga barato, lami po siya. Quality jud siya na. Unsa imong favorite dra, sir? Actually, favorite na ko is chicken shawarma. Pagkagabi, mas daghan ang nagadayo dinhi. Sangliting uli na sa mga trabahante nga maoy target sa payag take-out counter. Namug na ang payag karong tuiga lang. Pinaagi sa collaboration project sa tulo ka grupo sa mga negosyante nga nagsugod lang kaniadto sa tagsa-tagsa nila kapanimalay. Ang inspiration na mo ani isang mga home cooks na nag-push og extra mile para maka put up og business to support themselves. Mapasalamaton ang grupo nga makahatag og tinud-anay nga serbisyo sa mga Dabawenyo pinaagi sa ilang mga pagkaon. Plano nila nga ipatilaw sab kini sa uban pang lugar sa Mindanao. Sa tanang home cook sama namo padayon lang ta sa atuang kamada kay dili pwede nga mahimong balakid sa atuwa ang pandemya. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Chin Sabute para sa One Mindanao.